back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. UMB! Unsa man na? Unsa man, budiday? MM! Usay, men. Minaw maayaw. Ay, bawas mo na yun. Siyaw, unsa man dyan rason siyaw nga naglikay naman na nako story biyaw? Ha? Nganong iya naman kong gisali kuway nga iya mo kong asawa? Ha? Law siyaw? Oh, come on. Sutihi ko tinood lo siyaw. Nganong manggayod bay nga naglikay na nako stories? Kuan budiday. Ani ni. Unsa? Wa man maglikay ni mo si Arturo. Stay to review. Dahil sa gusto nga maangin ka ining nahitabo karon. Ilabi na sa among sitwasyon. Pinaagi sa kanang mga tinugyanan sa balaod. Mga tingalig, mangita ang tinugyanan sa balaod. Ay, Pangitaon ni. Marag, dili na maoy rason. Kay sukad na nabana og balik ang akong bana, nausab man siya. Maunay gusto na akong maibawaan og kisaban ng sigihan niyag his goat nga pangan nga Arturo. Ayun na, doon na may laway sa imong kuan. Sa imong aping. Dali. Tapo, baya, kaswig. Paduol ba? Sipiyat ko na. Kining tumagon ti ka. Kuan ani ni. Oo, sa magiday gisulti niya ni mo. Budiday ha. Bahin anak Arturo. Ay da, nagpaila lagi na siya nga. Naako no siyang lawas si Arturo ko na. Kinsa magunas Arturo? Ay lisod, basag katong akong amigo nga si Arturo Racasa. Amahan man tong Odji. Akuan, kana si Arturo, paminaw na yan. Paminaw. Kaya masabtan yun ko nimo. Paminaw. Sige. Baya, ano to man? Di gusto na, Luciaw. Aron may baw ko kunong sa gayoy tinaw-aud. Una na ko, ihatag ng yawe ng yaw. Sige! Sige! Istoryahan ti ka sa tanan. I will tell you the truth! Dawatan ninyo, dawatan ninyong garapang dunay lana. Unsaon ni namo propeta? No. Among imnon? Maunay among anting-anting? Ano sa baya dili, oy. Nga mo lagi muna ihiso. Pag dili ka mo inom na. Muna ipainom ninyo sa tao nga nasudlan ng panway. Gets mo? Siya day mo inom ini? Ay ibotang na ninyo sa sekreto sa bisan unsang pagkaon nga iyang kanon. So, mainom nga, karabang iya bang mainom. Iya yung imnon, niya, usala kapatak hagikan garapa. Pinagyan na, mabuntog na ninyong panuway, pinagi sa pagpatay sa tao nga iyang sudlan. Ha? Muna. Hiluan din namo siya propeta? Ay kinangnan yun. Pati yung yun ang lawas nga iyang gipuyan. Uy. Kaya pinagyan na, mabuntog na to ang panuway nga nasa iyang lawas. Napatay. Ang nakapagutana kung usaon pabutang siya pagkaon. Ay kinanglan nga makakita mo pagi. Di na lisod. Ako rin bahala, anak. Basta, sigurado magyud ka, propeta nga, mapatay na to siya. At sigurado ko, 100%. Pinagiragyo na ng dana nga na garapa, mamatay na siya, matay na. Wanay lang makapatay niya. Kana! Maunay gusto na ko mahitabo. Kanang sigurado gyud. Bisag mo pirma pagkukontrata. Siniguruhan ni ako. Pirma. Saman. Wanay problema na ko, propeta. Muhatag ko anang kantidara. Pero, pila ganito? 60 mil. Uy! Nitubo man! Ingon ka kay 50 mil ra, propeta.
Ay, panutaryuhan pa man na nato sa bugado. Sabi mo, How? Mao ba? Ni upgrade na gyud ay ang mga albularyo karon da. Pastilan magpanotaryo na gyud ay. Uy, Tataw. ay. Kusog na ito na ko pagkasulti. Wa, propita, ay. Nahala, sige. Basta kay, magpirmahan na ita. Mubayad ko na. Oh, sige. Bayad na mo na ko, aron. Ako na yatag ninyong kalaparan. Sige. Mubayad na ko. Naas mira sulog liming sa teres. Nagstoryahan na silang dua. Gimingaw na kay kus kong asawa. Gusto na ko nga magakos na ko sa pagbalik. Ako siyang masultihan kung unsa kadako siya kung paghigugma niya. Pero imposible na kayo nga may tabo kining tanan. Di na gyud mahimong manumbalik pa ang tanan. Hangtod karon, wa pa gyud nako madawat ang akong kamatayon. Ug ang nadangatan nako nga nahukman nako sa minteryo naman sa impyerno. Oh, my goodness. Pero niya, natagan ko karon og ikaduhang kahigayunan nga mabag-o pa ang tanan. Pero usa ka butang nga akong masiguro nga di na gyud nako maangkon pa si Mirasol sa tibuok na akong kinabuhi. Kasakit. Sakit yung kayong bation kining naitabo na ko karon. Oh, Ginoo, pasalo ako sa tanan akong nahimo. Pasalo ako, Ginoo. Tamangi ko, Lord. Mayo kay mo siyang giingnan, Mer. Ako gid sing giingnan, Ming. Kisamok na magud kaayo nga napay daghang maangin nga mga inosente sa ilang panagbangi kod. Tinuod yun na. Nabalita ba to nga na ako no'y patay sa kampo ni Mr. Alvarez? Na, maubitaw na akong giingon ni Dindo. O usa pa, nasa ko nadunggan nga mga balita. Meron nga naasab ko no'y namatay dito sa kampo ni Dindong. Nga walang kuno ibalita sa mantalaan. Nakadungog man ko anang istorya haming pero lisod mang tuhuan. Uy, kaya mo ko ebidensya gud. Pulos ra man gud istorya sa mga tao. Aw, kung kinsay sadaan nila, dapat moang ko na lang yun. Mangayog pa sa ilo, ron mahusay na sila. Mao sa day problema karon. Kung kinsa sad kay nagsulti nila sa tinuod. Kay kung si Dindo may pasultihon, wa man gyud ko na si daotang gibuhat. Natural, nga mo dipinsa siya siyang kaugalingon, Mer. Bitaw. Nakasabot man kuming. Mao bitaw nga ako sing gitambagan nga kun wa gid siya sa. Iyang personalon og istorya si Mr. Alvarez aron mahusay sila. Og dili na mo sangko pa sa dakong kagubot og pagkinihaay. Sa akong tanaw, kuli gid kay na mahitabo. Kay nakita ra man ako sa kinaihan ni Dindo. Mapahitas-on kaayo. Aw, miuyon man siya mi nga makigusay ni Mr. Alvarez. Wa man hinoon siya musupak nako. Ay, uyon ra tong iya, Mir, oy. Pero dili gina niya buhaton. Ah, di sa tingali maayo nga atong hukman dayon si Dindo Ming-uy. Ay nalang Tamir. Lisod na kaayo. Kung makasulti pa kog daghang istorya. Kung makigusay man tuod siya ni Mr. Alvarez, mas labing maayo. Pero kung dili ganina niya buhaton, aw, di na taangay mahibong. Sigurado na gini din. Nalagyan tayo panguntra niya itong turibyo. Magabawas na kita ini, Jo. Kung tinuod mga ganitong iyang giingon nga si Arturo, siya na may suod sa lawas ni Toribio. Alaot yun siya, Jo. Mahilog yun siya. Sakto yun ka itong tambag ni Propita sa turno din. Napatyo siya. Pero ang pangutana ron, kung usao na ito pagbutang ni Hilo. Dagang pagi, Jo. Di na lisod. Ako rin mo diskarte bahin na na. Uy, kanit ang nila. Oh! Ganun ka? Ganun kalit magkanghiyaw, no? Si Burida yun. Buriday! Buriday!
Kumusta? May kinakita ka na mo. Di magikan, Budiday. Ay, kuan. Dito ko kakahuyan ay. Nag-unsa man kasi kakahuyan. Tod, nakaila kini akong kauban? Ayun la! Di ba si kuan man ka? Si Dindo. Ay, husta. Si Dindo di ay ka. Kumusta naman ka, Budiday? I'm okay. Okay ra ko, nag-uulang ko. Kay, wala na ako ikita sa review. Nakakita mo na ya? Ha? Kuan, wala ba? Karang, Budiday, nami pangutanan ni mo. Oh, Ahimo ba nga saysayan gimin nimo sa tanan kung unsa ginitabo dito review dito sa inyo? ay, nga daw nanguta naman ka, Joe. Kaya gusto ming mutabang nimo. Gisultihan na bitaw takaan na kani adto, Joe. Nga kanas to review, namatay na kay nahilo ko nos borereng. Unya, gihaya na siya dito sa amaw. Unya, kalit lang nawala. Mauto nga na ukay ang tanan ng taga-amua. Nabaniog ang iyang pagkahanaw. O dili na lang nako naibaw iba nga dako na siyang buhay. Oh, muna siya. Mao ba, Budiday? Oh, muna. Sa imo paminaw, wa ka to siya masudli og laing espiritu kat sa iyang lawas? Ay, murag maogayaw na. Kay katong nagkita mi ni Turebiyaw, Oh. lain na ba pangangay ang gisulti nako? Uy, unsa man panganang iyang gisulti nimo, Budiday? Si Arturo ko no siya. Usa? Sa? Oh, lagay. Mao gyud ang pangana ang iyang gisulti nimo? Oh, lagay. Mo lagi ng pangana. Oh, nya nakaila ka ba kun kinsa na si Arturo? Ay, wala gayo kong kailaana. Pero, doon ay nagsulti nakaw nga mauna ang bana ko na sa gingalag ni Rasol. Gipatry ko na sa iyang suod nga higala ka ni Adto. Ha? Oh. Kinsa may nagsulti nimo ana? Katong gingalag Lucio. Katong nahimong suod sa akong bana. Oh, mao ba? Oh, mauna. Uy, Mao nga, Joe. Dandaw, tabangi ko na niya, be. Budiday, unsa may gusto nimong tabang nga among mahimo nimo? Gusto ka nga luwason ninyo nga akong bana. Gusto ka maulian sa siyang saktong pangisip. Naibaw ko, nalimot lang siya siyang kaugalingon. Ay kabalaka, Budiday. Tabangan ka na mo. mahimo man nga mauban ka namo. Kay ato siya pangitaon kung asa siya nagtago karon. Naibaw man ko, kung asa siya nagtagaw. Nahibaw di ka? Oh, Unsa to? Asa mo siya nagtago, Budiday? Tugani mi kay aron nga makatabang mi niya. oh, tutulan tamaw. Pero, ayaw mo pagsama sa laing. Ay kabalaka, Budiday. Di mo saba. Sige. Itudlo na mo kung asa sila magtago karon. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!